Bantayan sa aton Nansyaga Joke Time Drama na puno sa aksyon. Ay, mapisik, di ba dahil si Tuto Jackie? Madakpan ka man gihapon. Ari naman ko sa likod mo. To. Kaptik kisin mo, Jackie. Kaptik, gid. Dari. To. Yo. Animal ta. Nakakusog to ako. Kagina do langor tulog tupa sa lawas ko sipay pero subong. Nabatsagal ko kapisado ato Hindi kagin madakpan pres. Hoy, halo Jack! May kutsilyo siya! Hindi ka naman madala nga buhi. Wes, dalon ka naman. Isa ka patay. Ari, doon ikaw. Hamburger! Ikaw! Ito ang mas pinasayang Nansyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nansyaga Channel, ang nagapanangga sa imo. Makinig na.